Kaila Ay, sa tingog. ang naman, nag-cry-cry man. Uy, kitasan? Basta kitasan ikaw. Kaila sa tingog. Ilang Kaila ito. sa mong tingog. Alam mo ramag magpapunit na nga. Kaila sa mong tingog na ah. Maramag magpapunit na nga. Bata. Lagi na ah. Ay, basta kitasan ka, bebe. Sabay man. Ano man. Oh, nana. Eto na. Kitasan ka, be? Baby, kitasan ka, be? Basta kitasan ko yun. Pag-uhay pa ni Ning Didi. Hala? Pag-uhay pa ni Didi. Hala, papunit ka na na ho. Kaya nga sinusag na ako. Katingog mo sa simunting. Hala, ginuho ko ng bataan eh. Natawa nga. Nahilak din. Nagbutaan ka ano. Bago pa magkulo pagdidi. Di na ako mutingag, be. Di na ako mutingag. Ingana na lang ang tingag. Ganon di ka makainamdam sang tingag. Gara, malagi na. Exercise na ka. Wa kay tog, Queen. Ha? Wa kay tog. Tugman. Tagpilaw ko. No, ilam mo po. Gabrielo. Inig yung ilak-hilak ni Za. Bakod po dus along doa. Timpla po do. Karag-karag po. Di ba pag sa mahila kay hamang panas isang pacifier ba? Nanay. Bata, I miss you, bata. Easy. Di makauli day mi karon bebe. Alas kwanto man. Gimove man nag-appointment og alas 10 media. Okay ra. Kauli lagi na mahaman may di siguro pod mahaman. Tama raman sa alas 12 ug magkaawawahi manggaling ko. Alauna alas 2 kauli na midana. Ano man niya? Ang cry man. Ayo ang cry. Uy, lami kayo nina ang bibi uy. Asi. Alami kayo nina na akong bibi uy. Parehan ni mug na imong tiya. Ha? Ay so Ora naman mag-ina. Pareho man mag-outfit pinayilo-yilo ag puntik-puntik. Ito. Ang cute. Umingaw ko ni mo imong tatay ah. Umingaw ko ni mo tatay. Ay mo tatay dali. Hindi ko makahila kung magtanong nito. Sus. Sana wala ko siya. Daltoy! Yung tatay oh. Daltoy! Daltoy! Ah, Daltoy! Daltoy! Ha! Ha! Hindi ako rat. Ha! Tawa yun na nakikduwa yun. Nakikduwa. Ha! Gino ko. Hala, sikat-sikat. Hala ka dyan. Kumbati dyan na dun. Uy, gino Gis, tawagan. sika rin ang tiya. Wadi mo pagta sige mong tiya gabi Dalton kensa naghimog manghud nimo? Ha? Dalton, Sabi, manghura na kayo nagulit. wani mo mag imong tiya di ha basta naghimog manghud nimo na Dalton ikalimang anak. Wani mo banta je. Hala. Aga may ikaupat nga bata. Ya. Ha? Hala, tin. Babay na bi, kay mag-ilis na mi bi, kay baklay ra pa mi padung ospital. Dito na di ay. Bawa palagi mi kay bawa mo tangutan na pa mi mo sa na raman mi kay makatuod. Diyan kata-katawa oh. Good night, baby. Ano ka sadyo na mo yaya? Sadyo na mo. Good night na pud balik kay masli pa man ka outro. Bye-bye. Salamat po na. Aping mo diha. Ma-update tara. Bye-bye, Bi. Kiss ko, Bi. Aping. Aping. Naong ni Galbots, oh. Galbots. Bye-bye, Galbots. Kata-katawa pa. Garaan. Bye-bye. Hanang paggan ko yun. Hilak na dyan po tala ni. Mubabat ka. Bye-bye, may dyan kamot. Mubabay. Bye-bye. Ay, mag-screenshot ako. May picture sa ta. 1, 2, 3, smile. Dalton. Isi, nagluwa-luwa man. Kuha sa mong luwa-luwa, Bi. May picture ta. Hi guys, good morning. Nanghipos na ko. Alas 7 naman siguro hapit. Nanghipos na ko kay madto na mi sa kuan ospital pero zabag-zabag sa mi kay alas 10:30 pa maghang appointment. Mahapit-hapit sa medali kay para maming duha nga kasulig Cebu. Surig sa medali. Dahil nga magusgoy ni nga ang kay ang paumha nagang gibati. Magila-pila ko nipos Dalton. Hilak na ko gabi eh kay Raminawa. Pero gabi dyan call me, gising-gising, sa pagkadungog dito sa tingog, uy. Yung fry, uy. Pagkadungog dito sa tingog. Kaya papunit mo na siya. Papunit siguro ito dyan, kaya nga surizag na arak ko sa kinid ba? Ano ka, lamdag sa sagade?
Man ako pa, nakakuha ako puno na rin duha. Kuan man eh, naman eh, tag 150 ml man eh. Daghan lagi kong milk, sayang. Uli rapod mi, karon. Ang ano lang man mi today, kay, ano makaibaw mi, sa mga process ba, sa mga buhat nga namin idea, para ibalik na mo, kamaon na mi. Kaya, dahil operahan ako, dyan mo pipagali namin, basta hindi ka mo sa mga sikot-sikot, ano lang, kamaon daan. Ipos na ko sa pump. Alising ko mo ko na mata. Okay. Ngita mong dalton sang kilid. Uy. Maram po tala. Kalimot ko ba kung nagsang kakapoy. Abi kong narkos bahay na po. Hindi dalton. Karaglason ko punit sa cellphone. Okay. Nahimasin ko na ay update si Winnie. Nga picture ba sin. Nga-charge pa mo po ni. Ang pamahaw. Kung anong pamahaw. Kanang sweet corn na si Chilia. Ngita rin kan ang dito siya. Mayroon kayo pang-ilok. Naikwarta di oh. Mayroon kayo pang-ilok. Habi lagi mo ha. Wow. Ginaras mo kamot. Be. Ginaras sa ibadang. It's only in the Philippines. Mag-charge ako sa ang cellphone usa. Nadyo pa mampod. Nitudo rin may busa dyan may lakaw. Kay ano maka anak-anak ko gimis kalibutan. Eh ako adyo ko kasuloy og Cebu. Nagsigan niya nila og Cebu. Nag-abot na pier mo sakay og taxi atos airport ra. Charge na wala. Kaya ganang biyahe pa Manila. Oh, yala. Puro og kanang naay-naay hito ko mga maglaag nga na. Or kanang naay mga suroy-suroyon ariwa jud. Nakasuroy ko Robinson. Sa una katungkuan duga pa mo ang flight tagilay mo ko. Mato nga nakamatad ko taxi sa Robinson, dito ako libot-libot. Pero aside from that, wow. Sorry. Of course, mag-charge ako. Uyap sa na. Hawa. Para uyab, balik ko di mo ko para uyab mo pagkabazi. Ang ginahuna sa una mo mga kaugmaon. Ang nang uyab, dan ko purinir. Kaduwang. Mga tayong first boyfriend. But it didn't work out. Sorry. Yeah. Hipos-hipos. Ato ning kuan na itong ikubag sa 7-Eleven kay kusinday buka. Palita rin ito gasa. Mag-drop ako sa danggan. Bugnawa po, magipalit ko sa ngipon. Mag-airdrops ko. Ano na niya porma. Ganyan na yung pormahan. Tambok na kasi ko. Nagka mga dari. Patigang mga bagtak. Nagka na. Nagdari. Nagdaka-daka mong pagamay. Dagang-dagan. Nagka na po. Ngayon dyan yung nainahan nata. Nagka na. Braso pa ba mo ga. Sus. Nagka na ka. Oh. Wala ka dyan mag-o kayo. Nagka-istorya naming Dalton. Diyan mo pas Dalton mo istorya. Kita ming Dalton sa video call. Ngisi-ngisi mo to siya. Katugo na po, tug na po balik. Tug na to sa kain sa ngisi-ngisi. Lakilak, tug na po. Sumad to namin, magawas namin. Oh, nakapanoodline ako ganina kaya ito na mataran. Daghanam, di ko kaspa, ikaspa na po ko sa shampoo. Nag-change ko po shampoo kaya nahutdan ko. Ito ang gamit-gamit ni shampoo. Mag-check out namin, ha? Pagkikardan ako mas ang bursang yandam. Pala mo nagmasdaan, kaniin ang pagbuto ko. Mo-check out namin. Mga gamit, double check, basig na nangabilin. Charger. Double check sa palihog. Hi, good morning. Pas undoy. Check out ba? Good sa namin. Okay, di namin makapit sa counter. Pick up naman sa card. Gusto namin uli. Okay na, so let's go out. Uy! Taxi mo, ma'am? Desa. Pasyal mo? Desa, magkulang ka sa may. Ako pa may kay garap ko na. Salamat sir ah. Hi sir, good morning. Ano masasabi mo? Piling mo na sa Manila ka rin? Daerah. Gaira? Daerah. Buntak pas Manila. Sut-sut na mga sakyanan. Minta dari di kaso traffic, pero na magkukarsada nga traffic. Yata karon sa kilid sa ML Street of Unitop, Cebu City. Nangasaag na may wa, may kay
sabog unsa ning street ni.